The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. 1 Peter 1, 4 and 5, to an inheritance incorruptible and undefiled, and that fadeth not away, reserved in heaven for you, who are kept by the power of God through faith unto salvation, ready to be revealed in the last time. Colossians 3, 1 to 2, if then you were raised with Christ, seek those things which are above, where Christ is, sitting at the right hand of God. Set your mind on things above, not on things on the earth. 1 Peter 1:16, be holy, for I am holy. Now, we have some more verses to read. Jeremiah 29:13, you will seek me and find me when you search for me with all your heart. Proverbs 8:17, I love those who love me, and those who seek me diligently will find me. Matthew 7:7, ask and you will receive, seek and you will find, knock and it shall be opened unto you. Matthew 28:18 to 20. Then Jesus came to them and said, all authority in heaven and on earth has been given to me. Therefore, go and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, and teaching them to obey everything I have commanded you. And surely I am with you always, to the very end of the age. Before we start our Bible study today, kinahanglan ang atong pagsusi sa atong tagsa-tagsa kakalag. Kung napawa kita mga sala diha, kini mahimo lamang babag sa atong pagbuhatong pagtuon sa pulong sa Dios, kundi nato isugid ngadto sa atubangan sa Dios nga Amahan. 1 John 1:9, atong prinsipyo kining gibarugan ug atong gamiton. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Human na ito buhata kini, mapunanaw sa kita sa Espiritu Santo, o mahibalik kita sa atong pagkigamitay sa Dios. Andam na punta sa pagpadayon, sa pagtuon, sa pulong sa Dios. Apanalang kanimo higala, tawgon ka lang ka na kung higala, kung dili ka pa magtutuo, hangtod nga ikaw muhimo sa labing mahinungdanong desisyon sa tibok mong kinabuhi. Gamita ka ng imong free will ay hinatag sa Dios and make the most important decision, the decision to believe in Christ as your Lord and Savior. Acts 16:31 nagaingon, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Busa sa hilo magandam tas tong kaugalingon. Let us pray. Ama na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo unas tanan
sa imong pagdala kanamo nining dapita sa makausapa o sa imong pagpadayon sa paglihok sa imong plano sa imong kinabuhi, bisan pa nining imong gihatag nga kagayunan kami makapadayon sa pagtuon sa imong pulong. Kining tanan grasya tungod lamang kini sa imong gugma, sa imong kaluoy, imong kortesiya, kini among gipasalamatan og dako tungod sa imong pagkamatinumanon sa imong mga saad. Salamat o Diyos, nining among Bible study pinagi sa YouTube ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan nato nga mga subscribers, ato mga higala, atong mga suki na nining atong Bible study through the YouTube o kaninyong mga igsoon diha ni Kristo, welcome na usab kaninyong tanan. Okay, mabag-o ka man o madaan ng nagasunod ning atong Bible study, gi-abi-abi kamong tanan. Okay, padayon kita sa, by the way, niya paghihapon kita magadupot nining atong tun-anan nga giuluhan nato og the Unfailing Love of God, ang gugma sa Dios nga walay pagkapakyas. Okay, sa di pa kita magapadayon sa tuki sa mga hilisgutan, mga doktrina nga atong ibiyaan kagahapon, then atong labason lang sa atong panumduman kining mga punto sa doktrina nga kita ingon nga mga magtotoo, kinahanglan dili nato kalimtan kadtong mga butang nga nagpangitabo kanato niadto yung naluwas kita. At that very moment we got saved, gumikan sa atong paggamit sa atong free will, itong kabubuton sa pagdawat o pagtuo kang Ginoong Hesukristo nga atong manluluwas. So mao kadto nga atong mga nahitabo nga atong pagkaluwas nato punit kita sa Espiritu Santo niadto yung higayuna. At that very moment God the Holy Spirit picked us up og unsa gidugtong gihiusa kita kang Ginoong Hesukristo pinagi sa bautismo sa Espiritu Santo through the baptism of the Holy Spirit. Ang pulong of baptism is a transliteration gikan sa original nga Grigong pulong nga bapto, baptizo, nga nagkahulugan kini og identification. So ang baptism is an identification. We are identified na ila na kita kang Ginoong Hesukristo. Okay? Because we are now in union with our Lord Jesus Christ. O kanang maong pagkahiusa na to, di na yun na matangtang, hangtod. Okay? Mao bitaw ng doktrina ang gibarugan nato nga once saved, always saved. Dili isyo ang sala, ha? Diba, simayon ka o magkasala di ay saved gihapon. Ato naman ang gipatinaw kanimo. Okay? Excuse me. So di na kinahanglan nga ato ning balikon in detail. So we are in union with Christ. Yan tong higayon nga naluwas kita. Gawas pa niya na kita na tao pag-usap. We were born again. We were regenerated. John 3:3 ug John 3:7. Gawas pa niya na kita gisuluban na sa pagkamatarong sa Dios. We have been imputed God's perfect righteousness.
Ikaupat, kita giisipan na sa kinabuhing wala na katapusan. We have been imputed sa eternal life. John 3:16 ang sa isulti. God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him shall not perish but have everlasting life or eternal life. So na kita, na nag-iya na kita kinabuhing dayon. Gawas pa niya na, nahimo na kitang sakop sa harianong panimalay sa Dios. We became members of the royal family of God. Gawas pa niya na, kita nahimo ng anak sa Dios. We became children of God. Dili kita naghimo niya ang Dios. Okay, ikapito, deklarar na kita nga mga matarong. We have been declared righteous, justified, kanang natagbaw na ang hustisya sa Dios. Gumikan sa atong gihimong desisyon. God declared us righteous, na gitawag na kita og namatarong na, dili na hinukman. Gawas pa niya na nga tungan gilista o gisuwat na dito sa libro sa kinabuhing dayon sa karnero. Our names are written in the Lamb's book of eternal life, never to be blotted out. Nya ikasiyam nahimo na kitang mga lungsuranon sa langit. In other words, mga tagalangit na kita. Philippians 3:20. O gawas pa niya na automatically we entered into the plan of God. So nisod tas plano sa Dios, di na ta well, of course, higawas ta niya ng maong plano sa diha nga mo kanang gamit sa atong kabubuton sa pagpakasala. Once we commit any sin of the mind, sin of the tongue, or sins of kanang overchange, sala nga makita, then may gawas tas plano sa Dios. So we will be under God's discipline. You see? So kita nasod naman tas plano sa Dios, mo na niya na ta sa phase 2 sa plano sa Dios. Kaya naman ang atong phase 1 sa atong pagkaluwas. Karon niya tas phase 2, believer in time. O samtang niya kita dinhi ning kalibutan na nga gidumala ni Satanas, kita magatubang og unsa langit nung away, angelic conflict nga gisugdan man ni Satanas sa pag-rebuild niyan sa Dios, okay, o ang iyang pagtintal sa una natong ginikanan si Adan o si Iba, o dito may padayo na ang espirituanong away, spiritual warfare, o kita buhat kita sa Dios sa tuyo nga kita makaprobar nga ang plano sa Dios tinuod gyud, ang iyang kabubuton sa Dios tinuod matuod. Mao na nga kita magaprobar nining away karong langit nun nga atong gihatuwang. Busa kita gimanduan sa pulong sa Dios nga magtuon ta sa pulong sa Dios sa adlaw-adlaw on a daily basis. 2 Peter 3:18, but grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Grow how? By studying God's Word adlaw-adlaw. Okay? Hangtod magakabot kita sa atong spiritual maturity stage. Okay? O niya human sa phase 2, phase 3. Ini ka human na sa itong kinabuhi ng kalibutan na,
kuhaon ta sa Dios or sa rapture, sa pagsakgaw sa simbahan. Kita simbahan man, sakgawon kini simbahan, mao kani gitawag og exit resurrection, pagkabanhaw sa simbahan. So, phase 3 is believer in eternity. Andun ta sa eternidad. Revelation 21:4 and sa God will wipe away all tears from their eyes. There will be no more mourning or crying, no more tears, no more suffering, no more death. The old things are passed away. Behold, new things have come. Muna. So, just a review kadto. Paglabas lang sa atong panumduman sa atong kahimtang karon. Our present condition, positional truth kini. Now, mao na nga sa ato nang ginaingon, nagatubang kita og langit nung away, spiritual warfare. Og kita sayod na nga dinhi sa Amerika. Okay? Today here in America there is a war. It is a war within every person's soul, between the light and darkness. Mao kini ang kasumpaki, nagabingkil karon tali sa kahayag ug sa kangit-ngit. No, unsay but pasabot, ang kahayag mao ang pulong sa Dios. Ang kangit-ngit mao ang imong pagkaway lamag sa kamaturan. So, it's a matter of choice again. See? Now, kita nagadupot nining atong pagtuon sa pulong sa Dios adlaw-adlaw. Dili kay sinimana, dili kay binuwan, dili kay tinuig, dili kay ganahan lang, kundi adlaw-adlaw gyud. Mao na ni atong nandan. It's our routine. Okay? Kay nagabarog na makita sa pulong sa Dios sa kamatuoran nga wa man tay lain yung kadangpan aron kita magmaisugon, malig-on o magmadinaugon sa itong espiritual ng pagkinabuhi. Mao man kini kabubuton sa Dios nga kita mahimong tang mananaog, winner believers. Kay siya man ang author of winners. Now, mao na ang pulong sa Dios. Di na to kalimtan is the yardstick, yardahan, and a blueprint, sundanan sa plano. A blueprint for eternity. Ingon nga mga Kristohanon, kung ato kining isalikway, if we ignore it, it's the most ridiculous thing in the world. Di man na to na. It would be the most ridiculous thing in the world kung ato lang dili panumbalingan o sakto ba ng binisaya nga dili nato panumbalingon ang pulong sa Dios. Ingon nga mga Kristohanon. Kay sa marakinis tao nga musuway siya sa pagpalupad og aeroplano o kung di niya panumbalingon ang inunta di rudiments of flying nga gisuwat in the book, kinahanglan iyang tunan, iyang basahon, tunan, katunan. That's the most ridiculous thing in the world, pod, di ba? Obviously, kanang maong tao would be killing some people due to that. So, sabtagi na. So, ang pulong sa Dios has a solution for every problem every believer encounters in life. Nadihatanan sa pulong sa Dios ang mga kasulbaran sa mga suliran. So, gisangkapan kita sa Dios sa 10 problem-solving devices. Kini usa sa pagsangkap sa Dios sa iyang pagpakita siyang gugma kanato. You see?
He deals with us with His love, with grace. Mao na nga kini pagpaila sa Dios sa iyang gugmang dili mapakyas, the unfailing love of God. So mo na nga kita barog yod sa unsa honor code nga mga prinsipyo. Nag-una niini as a review kay doon naman na po ka honor code principles. Ang nag-una niini is respect the privacy of the royal priesthood. Tahura ang kanang unsa may bitisag privacy, iyang kaugalingon nga privacy. Okay, murang maglisod na tagbinisaya niya na. So we have to respect the privacy of the royal priesthood. Kaya nga itong pagka-sacerdote, harianon, because of our Lord Jesus Christ title, the King of Kings and Lord of Lords. He is royalty. Musa kita na dugtong naman kaniya. We are also supposed to live as royalty. You see? So mo na naguna respect the privacy of the royal priesthood. Ikaduha, higugma ang tanang mga tao ginamit ang impersonal nga gugma. Love all people with impersonal love. Nya ang ikatulo, ilha nga ang tanang mga magtotoo ana ay common nga tumong. Recognize that all believers have a common objective, and that is unsa sayo na kita, spiritual maturity. We should recognize that. And then number 4, build integrity. Do not distort morality. Build integrity. Unsa man nimo pagtukod sa imong masaligan. Mao ba na Bisaya sa integrity? Pagkamasaligan. Okay? O hingpit nga katarong. Okay? So atong tukuron kini. Pinagi sa unsa? Sa atong advance, pagsibog sa unan, pag-abanti sa atong espirituhan ng pagkinabuhi. Kunya, ayaw gyud kanang lubuga ang moralidad. Do not distort morality. Diferensya ba ang moralidad o ang spirituality? They are two different things. See, morality is alang sa mga atong katawhan tanan. Spirituality is alang kanatong mga magtotoo. So do not distort morality. So we have to build integrity. Tukuro na ito pinagis pagpadayon sa pagtuon, pagkaton, pagtuo, paggamit sa pulong sa Dios. Yung ikalima, never assume that production is a means of divine blessing. Dili. Ayaw pagdahom. Kaya ang uban kadahom ba? Ilang gipresyum nga ang imong mga binuhatan nga maayo, maayong binuhatan, mao ni paagi sa pag-angkon niya ng panalangin. Dili. It's not the means of divine blessing. Never assume that. Dili. Ang imong pagtubo mo sa imong kalag mo ay basihanan nini. Nga imong madawat ang mga panalangin sa diha nga makabot nimo ang imong tumong spiritual maturity. Unya ikaunom, depend totally on the integrity of God. Pagsalig lang yun. Totally. Sa hingpit nimong pagsalig sa pagkatarong o pagkahingpit nga katarong o pagkakasaligan sa Dios. Depend totally on the integrity of God. Unya ikapito, remember that
the honor code is for all believers. Hinumdumi na. Kini nga itong isgutan nga honor code, alang kini sa tanan nga mga magtotoo. And then number 8, more is demanded of the strong rather than the weak. Tinood. Nabitay panultihon o prinsipyo nini nga, to whom much is given, much is expected. Tinood. More is demanded sa mga ligon, makabarog, inay sa mga maluya pa. Okay? Then number 9, orient to authority. Pahiluna imong kaugalingon sa otoridad. Orient. Pahiluna. But pasabot nga, kung oriented ka sa mga otoridad, besag unsang matang sa otoridad, then you are developing your virtue of humility. Gatahod kang otoridad. You see? Kining kalibutanan, gilibutan tas tanang klase sa mga otoridad. Otoridad, you know. Authority. Atong kapulisan, atong mga kasundauhan, atong unsa, atong mga coaches, mga magtutudlo, unsa pa mga kanang, well, of course, example ini kining mga kanang traffic signs, you see, naanay red diha, that means stop. Kung nagnay green diha, go. These are unsa forms of authority. Kung ikaw na anad, na oriented sa pagtahod o otoridad, then you become a what? A virtuous person nga Kristohanon. And then number 10, ang katapusan, reciprocate for the privilege of hearing doctrine taught. Reciprocate. Basli. Okay? At least na kay kanang balos sa pribilehiyo katong ang kahigayunan sa imong pagdungog, pagpamati o pagtudlos pulong sa Dios. Okay? Reciprocate for the privilege of hearing doctrine taught. Moni ang honor code principles. Ako lang gihapon kining gilabas sa imong panumduman kay manungdanon kini sa atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Now, ingon nga mga magtotoo, ayaw nagyug kalimot nga naatay goal, naatay kanang objective. Okay? We have a goal to achieve nining ikaduhang bahin sa protocol nga plano sa Dios. Unsa maning maong goal? What is this goal? Spiritual maturity. Now, mo kini ang ingnon ta stage kanang unsa may mabinisayan nato ning stage. Luna. Okay. Ang okay, I think that's what we have been used nga pulong ang. Mao kini ang sa giabutan sa magtotoo nga mao ang katakos sa paghinabuhi, katakos sa paghigugma, katakos sa pagpahimulo sa kalipay, katakos sa pagdawat og mga panalangin. Kay kining maong magtotoo nga atong gisgutan now has capacity for life, be it in adversity or prosperity. Makauswagan ba na o katalagman na siya katakos sa pagsugakod o pagatubang niya ng maong matang sa pagkinabuhi. Kanang maong ang atong isgutan spiritual maturity stage, mao kini ang nga diin
ang imong kinabuhi becomes fabulous, fantastic, and exciting. Kulba hinam na katriling, you see. Kaya nga naman, tungod kay ikaw giyahan ka man sa mga prinsipyo sa Dios. Bitaw sa Salmo 1, ngadto sa 3, nag-ingon kini. Verse 1, Blessed is the man who does not walk in the counsel of the wicked, or stand in the way of sinners, or sit in the seat of mockers. Verse 2, But his delight is in the law of the Lord, and on his law he meditates day and night. On yung number 3, verse 3, he is like a tree planted by streams of water, which yields its fruit in season, and whose leaf does not wither. Whatever he does, prospers na. Kinsa maning saad ni sa Dios pinagi siyang prinsipyo. Now, niya lain pang kanainon ta other reason why nga kining maong ang sa kinabuhi becomes fabulous, fantastic, and exciting. Tungod kay kanang maong ang gitawag ni sa in English, og you as a believer in that stage, you are as good as God is good. Dili ni pagpasabot nga you are as good as God is good. I mean, dili ni magpasabot nga you are as good as God, dili. That's different. Lahi. Dihi wa magyuy maka sama sa Dios. Ang akong giingon, kanang maong ang mao kana ang kanang dapit duna nga diin ang maong magtotoo is as good as God is good. Kaya nga naman, because it is in that stage where that believer is free from sin and evil. He is free. Wala. Gawas nun siya. Nga wa siya sala. Sin and evil. Kini sila, they go together, kini sala o ang dautan. You see? So, that believer is walking now by faith, walking in truth, walking in the light, Bible doctrine. Nagalakaw na siya sa iyang pagtuo, sa kamatuoran, o dias kahayag, nga maong pulong sa Dios, nga nahimo ng tinuod, matuod, buhi, ng pulong sa Dios diya sa iyang kalag. Kaya nga naman, tungod kay ang iyang huna-huna, ang iyang frontal lobe, cardia, sa Griegong pulong, napuno na, nalukop na, saturated with the Word of God, o karon okupado na siya sa pulong sa Dios. O, at the same time, okupado na siya sa persona ni Ginoong Jesucristo. Ngano? Because he is inside the power sphere. Tuwa man siya magpuyo sa iyang royal palace, ang atong operational divine sphere, nga diin ana diha ang sulod nun nga gahom, inner power, ana diha ang kalig-on, stability, sulod nun nga kalipay, ug pagmaya, plus H, ug gawas pa niya na he is living totally as unto the Lord and living in the light of eternity. Sabtag yun na. Kay nakatukod naman po siya sa iyang ECS. Numdum ka? Edification Complex of the Soul. O niya, sa laktod ng pagkasulti, in short, kanang maong magtutuo, usa na siya ka mananaog. He is a winner.
And he always fixes his eyes toward the goal. Kano na yun? Ang iyang focus. Mao ang iyang tumong goal sa iyang spiritual life, which is spiritual maturity. Mao na diha sa Filipos 3:14 nagaingon diha, I press toward the goal for the prize of the upward call of God in Christ Jesus. Na iyang yung gipunting yun ang iyang mga kanahuna-huna, ang iyang mga mata toward the goal, uban sa iyang pagkamalahutayon, pagkamakugihon, pagkamasigihon, tungod kay he fully knows and he is aware sa tulo ka mga stages of hope. Numdum ka? Hope, elpis, sa Griego pulong. Tulo ka stages of hope in his life. That's why he is full of hope. Puno siya sa mga paglaom. Unsa may in English sa paglaom? Confidence. You see? Na pagsalig. Hope, hope, hope. Puno yun siya paglaom. So, he is always persistent in his spiritual growth. Growth. Pagtubo, pagtubo. Through what? Pinagi sa adlaw nga pagtuon sa kamatuoran, pulong sa Dios. That is his goal. I mean, his routine, his priority. So, kanang magtutuo spiritually mature, consistent gani siya. He is consistently, constantly persevering and persistently living sa iyang dili kasagaran nga matang sa pagkinabuhi, the Christian way of life, which obviously makes his life na ay kahulugan, na ay katuyuan, and with definition. In short, he is living a fantastic life. Hindi pa ka buot nga sinati ni mo kana. Mao kini ang atong goal in life. A fantastic life. Fabulous life. Unique, sophisticated, fabulous. Okay? So now, kining maong magtutuo nga itong gisgutan is already fulfilling pinagi sa enabling power of God the Holy Spirit. Sa gahom sa Espiritu Santo, ang protocol nga plano sa Dios alang siyang kinabuhi, naga-function na siya. Ingon nga mao'y matuod nga asin ni ining kalibutan ug siya ay naga-reflect sa kahayag sa Dios. He is a reflector of God's light. Diya mo na diya sa Salmo 1:3, whatever he does, what? Prospers. Mo asinso. Mo swag. Kay siya, kining maungatang sa magtutuo, kanang mananaog naman. See? He is already a winner believer. O kay winner believer man siya, he is a good decision maker. Good decisions ra gyud ang iyang mahimo. Ito man siya magpuyo dito sa iyang residence, Royal Palace, God's power system, the operational divine sphere. So, kung muna-una siya, he thinks rationally, sensibly, and logically. O sayon ra gyud nimo kanang kauban kini siya. He's easy to get along with. O malipayon siya, kontento nga pagkatao. He is dependable, kasaligan, trustworthy, you see. Kapiyalan, reliable, in short. He has what? Guess what word? Integrity. Na siya ay kanang matuod nga
katarong pagkamasaligan. Kini integrity nga itong isgutan na iya na karon nga sinati. Resulta kini sa iyang mga bertud nga naugmad na acquire niya from metabolized Bible doctrine. Sa laing pagkasulti, he is a doctrinally smart believer. Kasabot ka? Doctrinally smart. Hanas na gid siya. Bahig doktrina. Di lang kay kutubra sa iyang pangunahuna. Kutubra sa iyang diha sa iyang kundi iyang yung gigamit, iyang gituuhan, iyang giangkon. You see? Now, these are signs, some of the results sa iyang pagkanang hatag o pasiuna sa pulong sa Dios sa iyang kinabuhi. You see? These are some of the results. How about you? Mangutana ko nimo. Unsa ka man? Kumusta ka man? Are you experiencing it now? Or are you heading in that direction? Hopefully, na nagpaingon pa ka. Dili kayong atras. Padayon sa pag-abante. Padayon pag-advance sa ibang espirituhan ng pagkinabuhi. O kung magaling, let me tell you this. Listen very well. Read my lips. Hindi man noon ka makabasa sa akong sa akong mabungat, but paminaw yung mayo. If you are not interested, wa kay interes, wa kay gana, wa kay gugma, wa kay kainit, wa kay kanang pagpanumbaling, unya kay mga pagpanumbaling, negatibo ang imong attitude ngadto sa pulong sa Dios. Tungod tingali kay mo kanang mga tarungan ka nga wa ko'y panahon. Or any reason or excuse, paminaw. You are inviting misery in your life. I'm so sorry to tell you that. I don't even have to say nga I'm sorry. Kay unsa produkto naman lagi ka sa imong desisyon. Tinuyuan naman sa imong buot. So kung magnegatibo ka, wag yung kay gana, see? Maingon magyo kadayo kung ako'y panahon na busy ko kayo. You are now inviting misery in your life. Ang tinuod, matuod mo kini. You are just existing, but not living. Mao gini tinuod. In short, imo lagi yung gisik-usika ng imong kinabuhi. You're wasting your ability. You're wasting your opportunity. Imong giusik-usikan. So, ikaw, produkto ra gyud sa imong desisyon. Apan again, it's never too late. Dili pa gyud ulahi ang tanan. Manigingon sa akong amigong pastor, better late than never, but better early than late. Musta? Tinuod gyud. Better late than never, but better early than late. O nga kita karon ingon nga mga magtutuo pahimangnuan sa Dios pinagi siyang pulong nga unsa na gyud kalawma, kalapda, kanang kahabuga ang atong nakatunan nga pulong sa Dios. Unsa na magyud atong pag-ila sa Dios. Di man atong isgutan nga mo kini atong gibiyaan kagapon nga God has perfect satisfaction in all of His being God. Perfect. Ang iyang pagka-kontento, pagka-tagbaw, perfect satisfaction. Ang iyang kabubuton, ang iyang tuyo, ang iyang plano, are all perfect. Correct? Hingpit ng tanan. So kita, gipili na sa Diyos.
We have been elected and predestined. Kining iyang pagpili ka na to, hingpit po. Alang kini na itong mga magtotoo. Kaya mga di magtotoo ang masod niini. They have nothing to do ining election o predestination. Ato man ang isugutan kagahapon. So, kining maong pagpili sa Diyos din na mausab. So, election and predestination, ato nang isugutan nga kaning nasuod na kinis computer assets, computer of divine decrees, nasuod na ni sa dekrito sa Dios. So, di nakaka-lingkawas niya na. Kanang RAM chip, niyamdong kay RAM chip, read-only memory, di na ka na mausab. Ang imong pagkapinili, elected, o ang predestination, RAM chip, programmable, read-only memory, na diha ang mga provision sa Dios alang kanimo. O kini apil na ning atong giingon nimo nga inheritance. These are reserved in heaven for you, believer, to be revealed in the last time. So, imo ning madawat sa dihang ikaw makatuman sa mga kanang tulumanon, mga requirements. Okay? Also, we have obtained an inheritance, Ephesians 1:11. Now, through 11, okay, at dito sa 4:11, Ephesians. Ang pulong sa Diyos nag-ingon, and He gave some apostles, some evangelists, and some pastor teachers. Unsay tuyo nini? Verse 12, for the perfecting of the saints. Ug ang verse 13 nag-ingon, till we all come in the unity of the faith. So, yes, 1 Peter 1:3 nag-ingon, blessed be the God and Father of our Lord, by the resurrection of Jesus Christ from the dead. Verse 4, to an inheritance incorruptible. Verse 5, who are kept by the power of God unto salvation, ready to be revealed in the last time. Now, okay. Now, bahin sa kaluwasan, ato ragod ning tuki o gamay, may tungod ning kaluwasan nga. Doon ay mga requirements. Now, this is addressed to you, unbeliever. Kung ikaw dili pa magtotoo, alang kini kanimo. Doon ay duha ka mga kanang gikinahanglan alang sa kaluwasan. Two requirements to be saved. Ang nag-una nini, ang imong knowledge of the gospel. Ang imong pagkasayod, pagkaibaw, bahin sa maayong balita sa kaluwasan. Knowledge. Sa man imo pag-angkon og knowledge, pinagis pagpaminaw sa mensahe nga gihatag sa usa ka ebanghelista o pastor magtutudlo o misyonero isa nga kanang gitugyanan sa Dios. Okay? So knowledge of the gospel una. Of course. Kinahanglan nimo pagkaibaw. Kaya unsa man nimo paghimong desisyon kung wa kay alamag bahin sa mga pagpatin-aw bahin sa kaluwasan. So knowledge of the gospel. Ikaduha, faith alone in Christ alone. Mora, pagtuo lamang kang Kristo lamang. Kaning but pasabot nga faith alone in Christ alone, ang imong pagtuo na activated. Okay? Activated faith na kanang buhi. Activated, energized nga pagtuo. So, kitang mga magtotoo, nasuon ni pulo nga eklektos.
mga tinawag, elected and predestined, eklektos. Unsa magibot pa sa buti ini? Well, we were invited, elected, appointed. Kay gikan mo kining eklektos gikan ni sa original nga pulong nga kletos o kaleo. Kletos o kaleo. But pa sa bot called, tinawag. Okay? So, ang predestination is foreknow to be conformed to the image of His Son. Okay? Kitang tanang mga magtotoo, gimanduan, to live by faith, not by sight. 2 Corinthians 5:7. Pinagi sa pagtuo na, dili sa atong makita. Kitang tanan mga magtotoo, sakop na man kita sa harianong panimalay sa Dios. Royal family of God. So, we are to live as royalty. Ingon nga mga harianon, by following the requirements of the royal family honor code. Nomdong ka sa itong tuki, di padugay. There are 10 principles of the royal family honor code. So, mo sunod kita niya na. Believers are commanded to live as royalty, not as unsa. Unsa opposite sa royalty? Scams. Mga hinungdan. Mga kanang sinalikway. Kaya ingnon ta. Now, as believers, we have been adopted by God. Pinagi kang Ginoong Kristo. Kung mao, nga we have been bestowed an inheritance. Okay? Ephesians 1:5, according to the good pleasure of His will. Hence, kita mga magtotoo should learn God's will. Unsaon man? Kini atong gibuhat. Adlaw-adlaw nga pagtuon, pagkaton, pagtuo, ug paggamit sa pulong sa Dios. Operation SLBA. Ayon na nakalimti. Study, learn, believe, apply. So, by studying God's Word, mo ni tubag nga atong makatunan ang kabubuton sa Dios. Pinagi nini atong buhat adlaw-adlaw. By studying God's Word, not only that we will know His will, kundili maugmad kini atong pagtuo ngadto kaniya. Romans 10:17. Faith cometh by hearing, and hearing by the Word of God. And the more we love Him. Unsa man ito pagigugma sa Dios? How do we love God? Tubag? By keeping His Word. Namo na. Sabi ito, pulong ni Ginoong, if you love me, obey my word. You see? Keep my word. Now, Romans 8:28 yaman God causes all things together for good. Verse 29, sa gisulti, for whom He did foreknow, He also predestinate to be conformed to the image of His Son, that He might be the firstborn among many brethren. Yan mga prinsipyo nga akong ihatag nimo. Principles. God foreknows the future. He knows what you will decide. Ibaw ra ba ang Diyos? Apil na tong dili. Wani mo dayon na o pag-desider. Just imagine that. God's omniscience knows everything. Di man nila. Mga prinsipyo niya. But God wants believers to make good and right decisions in life. Alang sa iyang unsa paghimaya kaniya for His own glory. Di man nila. When believers make bad and wrong decisions, di man dili mahimaya ang Diyos. God is not glorified. So, ang Kolosas 3:12 nag-ingon, put on therefore as the elect of God, holy and beloved, bowels of mercies, kindness, humbleness of mind,
meekness, long suffering. Ato ni padayon ugma, atong tukion kaning sulob nato sa bag-ong pagkatao. Okay? Okay, ato ni hisgutan ugma. Magampo ta. Balaan na mo nga Diyos, nagpasalamat kami kanimo. Dining matamis nga higayon nga among gipahimuslan, pagtuon sa imong balaang pulong, bahin kanimo, bahin sa imong tuyo sa among kinabuhi, bahin sa imong manindot nga plano alang sa among kinabuhi, dinhi, o hangtod sa among pag-uban na kanimo sa eternidad. Salamat, Ginoo, nining higayon nga nakigambitay kami sa imong mga pulong ug kanimo. Bani kami sa among pagpadayon sa mga kalihukan, nada kami pagbalik ugma sa among pagpadayon ining pagtuon sa among pulong. Among spiritual momentum. Salamat ning among Bible study through the YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.